kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong uyab. Minyo maguli siya, og single mom. Aron iyong isabtan, ingon ini mga panghitabo. Magmenyo pa ba ka, Darwin? Ha? Unsa ko na po tanaha, ma? Ay mula pas naman gul kas kalendaryo sunod to igdong. Unya wa pa manggil ka magmenyo. Kana sa man daitan ka magmenyo eh. Unya matahuran na ka. Di ka makamao mo explicar og babae, no? Bida po nang di ka maumusplikar pa eh. Oya, nga nung hangtod karon, wa pa magyud kay gipayla-ila namong uyab. So kala to katapusan nimong uyab, nga dugay na mga mong nagbuwag. Mga tuig naman kapin. Aw, pag matuod lang yun na pa, nga makamao kong musplikar babae. Yaman, Oo, kinamagod ko'y napuli dayo na dong lasa kong uyab. Unya, tuig na sa meron. Oy, kun mao, asan naman na dong? Kun mao nang nakauyab na daydayon kahuman ninyo og buwag ni Lizel sa miaging toeg. Asan naman? Akuan ma, ganang, dili pa siya ready nga makigilaila ninyo. Kay? Tengan naman. mawaw siya. Hiwi siyag naong. Tapiha sa di mo pa eh. Di, sad pa oy. Mao day ni siyang usahay. Di mauli dinis ato, Gardo. Ato day siguro ni siya sa iyang uyab. Ang bitaw ma. Da, Jesus Maria Josep. Nidog ka na ng imong uyab. Agoy, nagisingisi bayas darwe. Kay hipat yan kas pamilyaan na intahon do. Dadaan na din heha, o paila-ila na mo. Kay ipakasal mo na mo. Ha? Kinsa ng babayhan na ha? Kinsa? Baon namin. Gusto kang ma-meet sa akong parents? Ibawbi ka sa kong status, Darwin, ha? Oo, lagi. Oh, pasabdo na nato nga akong mga ginikanan ko. Ug madawat ka ko nila. Nga minyo ug may usa ka anak man ko. Wala sila mahimo si mama papa. Kita man ang nabinalay, main. Ingon baya ka, ha? Nga mga relihiyoso ka ng mga ginikanan ni mo. Bas ano niya, dili sila magkadawat na ako. Kung mahibaw sa kong status nga minyo di ay ko. Pero buwag daw mo si mong bana, di ba? Ug dugay na. Ug may mga ebidensya ka nga unang mailain ang imong bana. Dili paghihapon na madawat sa mga tao nga mga conservative. Sama sa mga kinikanan. Main, dili sila makabuot na ako. Kay ikaw ang akong kimahal. Ipaila-ila ti kanila. Madawat ka man nila o dili. Dili lagi ko, Darwin. Dili ko. Main. Asa naman ang imong uyab nga wa pa magyud nimo ipaila-ila na mo ha, Darwin. Di ba nga karon man to nga imong giingon nga imong ipaila-ila na mo? Kuan ma, madlok siyang makikatubang ninyo. Kay basin og dili ko siya madawat. Kung kinsay imong gihigugma anak, andam kabing mudawat og mahalon sad namo sama sa pagigugma nimo niya. Bisan pa ba? Kun minyo na siya. Unsay ngan? May bana na ka ng imong uyab. Lisod ipasabot. Kung anong sa kadagang single sa kalibutan, si Main pa yun ang akong gusto. Ang akong gigugma. Naos ka minyo o kasado pa siyang bana. Pero diyang nagkita mi,
7 years na silang buwag siyang bana. Ug karon, 8 years na nga wa na sila communication. Ug wa na siya balita kung hain na kini uban siyang laing kaipon. Unya, What's your name? Trisha, How old are you? I'm 7 years old. Nag-eskwela na di aning bata adong Darwin. yes ma. Ako bitaw usahay ang muhatod niya sa eskwelahan. Mo nang permi kong musayos trabaho. Ato sa ko ni Mama Tito Darwin ha. Ma'am? Lula, Ha? Ma, gikan karon. Lula na itawag nimo nako inday ha. Unya, maglulo na sad ka sa papa ni Tito nimo Darwin. Yes, Lula. Ay, Ato sa ko ni Mami nako. smart nga pagkabata. Uy, ano nakaantos gud ka pag usa ka tuig nga gitago man na nimo sila, Darwin. but mong pasabot ma. Dong, nahibaw kong sayop. Pero, luoy sad ang kahimtang ni Maine. Sa hira bagod, nga usasab ko ka babay. Mo ni una na akong gibati kang main ma. Kaluoy. Hangtod nga, na-fall na gid ko niya. Pero si Papa nimo, dili ko sure nga makadawat si Papa nimo inido. Ibaw baya ka ha, lay minister nas Papa nimo sa simbadi ni Sato. Mo sabitan na among gipanagan-an ni main mga bapailan ninyo. Pero pasabto na to si Papa nimo anadong. Sabutan ta kini kun unsa may atong mahimo sa inyong sitwasyon karon ni Min. Salamat ma. Lisod dawaton, Darwin. Pa, Nailahan ko sa simbahan. Ug daghan ang kaila ko mga pare ug madre ug mga relihiyoso. Ilado ko sa simbahan. Unsa na malay ikasulti nila? Bahin ini. Do, Ha? kinahanglan bago di ay natong ipanabi nga mauna. Nakita man sad nato, good, nga suod na sa atong anak ang bata. Ingon man si Maine ug ang iyang anak, dili raman na sila mailhan siguro sa mga mata sa mga tao, nga dili gyud sila tinuod ng pamilya. Og sa mga mata sa Diyos, dili ta makalimbong ni ana, bigila. Kinahanglang mangita tagpaagi nga makasal sila. pa. Nalipay ko nga nakasabot ra ang ako maginikanan sa sitwasyon namon ni Maine. Pero lisod pagyapon hunaw-naon, nga naapa ang guilt nga wa pa gyud mi makasal sa akong GF. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Minyo ang akong girlfriend. Og 8 years na silang nagbuwag siyang bana nga unang nagbinuang niya uban sa laing babae. Kung magpaanal sila, kinsa nila ang mo-file? Ikaduhang pangutana. Sa ilang sitwasyon nga 8 years kapin na nga nagbuwag o may lain ang kaipon ang iyang bana, mas dali ra ba unya ang pag-process sa ilang annulment? Unsaon? Ikatulong pangutana. Unsaon nga mas papadali ang among pagpakasal? Mindas wa pa kaayoy na hibaw sa palibot namo nga minyo ang akong GF. Konserbative manggod ang among pamilya. Ikaupat ug katapusang pangutana. May anak sila siyang bana nga 7 years old na karon. Pwede bang mapausab ang apelyido ngadto na sa akong apelyido? Mas dali ba kung buhaton ni human sa among kasal? Palihog, tabangin kang bagi ko, kini ang akong suliran, Darwin.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog today, my golden voice charos. Akong tingog ang inyohang mapaminaw karong adlaw kay punto legal man ang atong pagahisgutan ug ako usa ka lisensyado nga abogada. Di lagi ko musulti unsa kun tuiga kay inyo masakpan pila kong edad bitaw Ayaw lang kay trying to be young man ta, young at heart, feeling young. No, ang ato ang letter sender legal man ang iyang problema, ato ang drama na paminaw. So ako'y muhatag ninyog tambag og tubag sa mga pangutana sa ato ang letter sender for today. Pero sa mga punto medical nga mga pangutana naagyod si Dr. Obra nga andam nga mo tambag og mo hatag og tambag sa inyong mga pangutanang medical. Dr. Obra is a licensed medical doctor and is a medical practitioner also dinhi sa Cebu. Sama nako licensed pod nga abogada, so ayaw na mo pagduha-duha, ipadada yun inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. No guys, kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw karong adlaw? Hinaut unta nga wa ta mag-alboroto today, wa ta gisapot o gisapot mangganita ay smile na lang sabi og naglagot ta sa ato ang kapikas, naglagot ta sa atong anak kay tapulan, naglagot ta sa atong silingan, naglagot ta sa atong office mate, naglagot ta kay nakibaw tang gilibak dita sa atong amiga nakautang nato nga way puangod, may lang atubangan unya di ay to manlibak di ay nato ay sagdi lang, smile lang gihapon ta mga sukintig paminaw ug naay naningil sa utang unya wa pa ta naswelduhan ay sagdi lang, tablab lang gihapon na ni kasulbaran ang tanan. Okay? Letter sender karong adlaw tawgon nato sa pangalan nga si Darwin. Si Darwin 30 years old. Hingkod ang pangidaron my girlfriend, 1 year pa sila. No, di lang po niya ipasulti ang iyahang address. Kabahin kini sa sitwasyon nila siyang uyab. Minyo manggod ang girl. Minyo manggod ni siya unya single mom. So muna iyahang mga pangutana kabahin sa ilang relasyon kay of course wala gyud nag-uyon ang iyang mga ginikanan no. Na sinati gyud no nga iyahang ginikanan pero nisabot lang sa ilahang sitwasyon ni Maine. Pero lisod gihapon hunahunaon nga ang guilt pagyud ba nga wala pagyud sila makasal sa iyahang girlfriend. So unay niyang mga pangutana guys. Minyo manggod ang iyahang girlfriend. 8 years na silang nagbuwag sa iyahang bana nga mo'y unang nagbinuang niya uban sa laing babay. Kung magpaanal sila kinsa man ang mo-file either nila. Pwede imuhang kapuyo para mahumana or pwede pud ang iyahang bana either nila can file nullity of marriage no. Basta kompleto lang ang mga dokumento mga requirements sa pag-file. Nara nila. Ako, para nako, mas naamantay grounds, mas dali, no? Kita na lang, kasi si nagbinuang, no? Unya, pagasto, para dili na lang po siya mabalda. Ikaduhang pangutana, sa ilang sitwasyon nga 8 years na kapin, nga nagbuwag, may laing kaiwal, o may laing kaipo na iyahang bana, mas dali ra ba ang pag-process sa ilahang annulment? Unsaon? Di ko maingon og dali. Akong pasabot, gusto ipasabot, mas naatay solid nga basihan nga mag-grant ang annulment. Murang mas hayag-hayag ang future nga mas single si Maine unya maminyo mo kaysa sa kay 8 years naman dugay na irreconcilable na gyud wa sad gyud siya kabuhat sa iyang mga obligasyon kay naamay lain and the like no. Mas tayo na to ma-prove ang iyahang psychological incapacity. Okay? Pero mo go through ra gyud siya, wa gyud man ay skip nga process. Maski pa og naay basihan, maski pagdugay na. It still goes through the process. If you ask me unsa ka dugaya, mga 1-2 years gyud na, guys. Ha? Kung agi gyud saktong proseso, nga di sa tamo agi saktong proseso oy. Ikatulong pangutana unsaon nga mas mapadali ang among pagpakasal mintras wala pa kaayoy na hibaw sa palibot namo nga minyo ang ako ang girlfriend. Conservative man gud ang akong pamilya. Of course,
makasabot sa imong ginikanan. May gani ang imuhang parents are very very supportive of you. Swerte ka. Swerte po ni May nimo buyag. Kinahanglan yun nga mo file og annulment. Unya-unya na ninyo dili gyud mo magkasal. So you have to go now mo adto mo abogado, no, magpatabang mo, magpa-refer mo for a psychologist, kinsay mga magkuha na mo sa mga requirements like marriage certificate niya para pod ma-file na gyud pod. Kay kung di na ninyo sugdan, di gyud na mahuman. Di na mahuman, di man pod mo maminyo. Okay? So you better start now. Find a lawyer. Asa man taga-asa man kadapita Darwin. Let me see. Where do you live? Wa man ka musulti og taga-asa sa Gauy. But I'm sure no there's a law office, lawyer di adapita sa inyo nga makatabang og tambag nimo og makahatag og serbisyo para maka-file mo sa annulment in court, no? Naa sila yung ikatapusang pangutana, may anak sila sa iyang bana nga 7 years old na karon. Pwede bang mapausab ang iyang apelyido ngadto sa akong apelyido? Mas dali ba kung buhaton ni human sa among kasal? Yes. One problem at a time, Darwin. Ang una natong buhaton is magpaanalta para makasal mo. Kasal na ninyo, I will suggest that you will have to go through the process of an adoption sa bata para mahimo ng hingkod nga anak nimo ang bata ug makadala na sa imong apelyido. Kay di man na siya makada sa imong apelyido ug di nimo i-adopt. Di man na pwede mapausab lang. Okay? So, you will have to go through the process of adoption. But like I said, unahon sa nato ang annulment, wedding bells, and then adoption. Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. And ayan guys, hanugan na to ang laing episode karong adlaw diri sa atong paboritong kini ang akong suliran, sulat-suliran ni Darwin guys, no, about sa iyang asawa nga kuana pala nino adunay anak guys, single mother. O tungod kay relihiyoso ang amahan ni Darwin, gusto niya na ipakasal pero adunay complications guys, no, sa papers tungod kay na adunay anak, no. Maobat to guys, siya na kayo ko kayo kapamati guys, no, sa full story. Medyo na busy ko guys, but I hope no nga naliwanagan ang sender ato guys, no, o kung kamusad adunay susamang suliran sa parehan ni Darwin, naliwanagan pod mo guys, no. Nabisi ko guys, nag-edit manggod ko video sa akong Facebook page guys nga Dodong Good Vibes. Ayan, so apaka-follow guys, no, sa akong FB page Dodong Good Vibes. Please paliw kog follow guys, sarong madungaga na itaw ni akong follower guys, kay nagkadugay nagkagamay noon sa naman ni kanya to 8,400 po karon 8,396 medyo ko kasabot ani guys, nagkadugay nagkagamay. Oh, na-upload na po na to guys ang drama nga kun ako ang pasultihon, no. For now nakasalukuyan pa siya nag-processing guys, no, kay gi-edit na ako. Namugoy mga copyright music. Lisod yun guys pag naa kay copyright music, no, kay i-delete yun siya or else mahulog sa useless, no, ang atong hinaguan guys, kay tungod lagi sa copyright music, no, nga bawal, wala tay income mon. Pero noon dili man siya ingon nga bugat kaya nga restriction guys, no, mas bugat kung maka-copyright strike ka. Kay tulo lang ka copyright strike guys, mawala na ang imong channel, ma-delete siya, no. Ngunang kumpiyansa, dili yun siya ngunang careful kita guys, no, sa atong mga upload diri, og magbutang yun tano og mga kuan
tawag ano disclaimer, di ba, para iwas tayo copyright strike o para pod sa maiwasan ang copyright claims kinahanglan pod no nga amping ta guys no nga dili ta maka-upload no maka-record og mga music. But anyway, makuan ra man siya no, mawa ra man siya, ma-edit ra man siya, ma-delete man siya. Og para sa daghan pang komentaryo dirita guys no, maghimo tag reaction videos sa Rated Corina. Matud pa diri guys o sa Rated Corina. Sumpa sa magjuwa. Hala. Manong gisumpa maning magjuwa guys. Mogoro ni giingon no nga you and me against the world. So di yun maayo guys no nga you and me against the world. Kay mao na lagi to namang goy mga feelings no nga masakitan mo nang lisod ang you and me against the world no. Mao gani hinungdan guys nga gisumpa ang magchuwak. This is from Rated Corina guys, uploaded 5 days ago. Tong tan-awon be mag-staycation sa summer capital ng Pilipinas. Mag-usap muna ng mabuti ha dahil may break-up curse daw dyan sa Baguio. Ang mga lovers daw na pumupunta dyan nagiging haters sa malamig na lugar na ito. Totoo bang magiging cold ang inyong samahan kapag tinamaan kayo ng sumpa sa magjuwa. Magjuwa. Bawat lugar certified Wow, pagkanindot sa Baguio City guys oh. Certified Instagrammable. Kinsa ba ninyo guys ang nakaabot na sa Baguio City? I'm sure daghan na kaninyo guys no ang nakaabot sa Baguio City. But wa jud ko ka taod-taod ko sa Manila guys, pero wa jud ko nakatungtong aning Baguio City. Adunay chance pero wala ko gi-grab kay busy manggod sa trabaho. Instagrammable. Lahat ng experience, sure na. Pero kung Baguio City lamang guys no, bugnaw, napoy mga bugnaw nga dapit sa among lugar guys. Oy. Like sa Kamingawan. Ang Kamingawan guys, mo ni ang pinakaduol no nga bukid sa among lugar guys. Nga grabe jud kabugnaw. Grabe siya kabugnaw guys no. Can you imagine guys? I think can you imagine nga mag ice ang mga dahon? Mag ice ang dahon guys tungod sa kadbugnaw. So delicious. Wow. Uba, so sarap. Uba, so sarap. Yes, adunay lugar diri guys sa among lugar no. And then adunay bukid diri guys sa among probinsya nga I think sobra pa sa kabugnawon no? Or may tupngan pa ang kabugnawon sa Baguio City guys. Ang Canticol, Kamingawan, ayun guys no. Canticol is mining na siya no, mining area na diri sa Agusan del Norte guys. Og tungod sa kataas na niya, dili kayo no nga magyamog gyud no. Mag ice gyud guys ang gawas. Labi lang ni mga dahon imong hikapon na form gyud siya og ice. So can you imagine that guys? Ug gani ang ubang mga tanom no. Nangamatay na lang guys mga dahon, mga lata kay mag-freeze manggod siya. Munang inana pud siya katugnaw no. Sa Canticol nindot ni siya guys no, himuon pud ni nga area ba nga usa ka tourism spots no diri sa Agusan del Norte para ma-promote pud guys no ang turismo diri sa among lugar. Canticol guys, grabe siya kabugnaw no. I think
kung unsa nga temperature guys ang mag-form na siya og ice. I think mga 5 to 7 degrees Celsius no, pwede na siya mag-form og ice. Murag inanaguro ang temperature sa Canticol guys. 5 to 7 degrees Celsius pag bukang liwayway. Siyempre pag udto init pud ang adlaw pero mulabaw gyud no ang kabugnaw sa panahon. Ang simoy ng hangin tungod kay daghang tanom. Og dili siya civilized kayo nga lugar guys no. Dili kay siya civilized tungod sa kataas ka remote area. Walay mga dagkong balay, way building syempre. Tungod kay di basta-basta makasud ang mga sakyanan dito guys no. Kung dili mo hiking gyud ka. Mag-hike gyud ka guys. Na ko na-upload guys no nga reels sa atong Facebook page. Yan atong tan-aw na. So balik ta guys sa Rated Corina. Dahil bawat balik sa syudad na ito. Sumpa daw guys sa magjujuan no kung mag-break up no sa Davao City sa Baguio City. Ano man na may sumpa oy. Matod pa ni Minimi. Malakas yung sound, medyo hinaan kahit malakas na boses ni Ma'am Corina sa sounds. Nafo-focus ang isip ko nakaka-relax, nakalimutan ko sinabi ni Ma'am Corina. Bitaw kusog yun ang ilang background music guys no. Angay ni siya tagdon guys no sa mga technical stuff sa Corina, Rated Corina guys. Kusog ang background music. O copyright free bag ani nga music. Matod para from Yeven Gaoyran, yung kung fitful ang isang tao sa loved one niya, hindi babaguhin ang relasyon. Din from Annabelle Poxidio, sa akin di yan totoo kasi sa Baguio ko nakita at nakilala ang partner ko ng almost 9 years na kami and still counting, happy at kontento na kami. So mapoto ang niyang opinion guys no. Kung ang uban na i-break up sa Baguio pero ang uban nakita no og forever sa Baguio City.